Hello guys, dari na mga unta guys, dari kinuya na manok guys Bisaya. Tanganan kuan inin tapadas. Shout out sa ta guys. Shout out ko dia kang Dondon Plandano. Idol dia. Og shout out ko dia kang Gan Magalona from Maribok. Idol. Og shout out ko dia kang Malin Galgo. Idol dia. Ampo sa ta guys, mga on. Guys, mga unta.